Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tawo. Kining mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasikbit nga mga dapit sa siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Hilabihan kadaghan ang mga tawo ug tungod niini si Hesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tawo. Daghang mga tawo ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimangnuan pag-ayo ni Hesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kon kinsa siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Hangtod karon mao gihapon ni ang kadaghanang kinaiya sa mga inkotisyon magtotoo. Kana bang motuo Ginoo, mosimba, modebosyon, mao ni ang kadaghanan pagyud. Unsa man nga interesado tang mo sinati sa milagro nga gihimo sa Ginoo, sa mga milagro. Mo na ang mga tao nag-ilugay kay nakadungog man sila nga milagroso si Jesus. Pero wa gani milagro, unsa may nahitabo? Wa ra. Muna kay kaning atong San Vicente dinhi, wa pa man ni milagro. Agi-agian lang ni. Kining atong Santo Niño gibutang dinhi sa atong altar, wa man ni milagro. Amo ni bakante kay mga lingkuranan. Way hapit mo tambong bisag 14 na tong announce nga maghimo tag atong pista, mura lagwa. Di ba? Ordinaryo. Pero niya pa ni milagro, ganihang alas 3 kaadlawon, puno na ni dinhi. No? Puno na eh. Nga na diha, mag-traffic na diha. Gamay kay nato agianan, mo traffic na. Muna si Jesus, mapiit na gud siya sa mga tao. Mapiit siya ba? Ngayon siya, ang dami na lang kog sakayan. Kay mo irog-irog kog jutay. Kay mapiit ko. Kay tungod lagi sa milagro. Kamo, unsa inyong gianhi dinhi? Milagro? Nganong nisimba man mo? Milagro? Bantay mo ha. Unsa man untay sakto? Kana untang mangita ta Ginoo kay gusto tang mosunod niya. Mao na ang atong tubag sa Salmo. Unsa to? Ani ko nianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kana bang mangita unta ta Ginoo ba aron mukat-on ta unsa may kabubuton sa Ginoo ining ako karong pagkamasakiton, kining akong pagaw, unsa may kabubuton sa Ginoo ani? Di ko magsigingon Ginoo ayuha ko ani akong pagaw. Lord, napagaw ko, tudloi ko unsa may imong kabubuton aning akong pagkapagaw. Nya gihunghungan ko sa Ginoo karon karon pa gyud pagdayon akong barog, ningon, "Ginoo, ayaw na gyud inom og bugnaw." Kay ganahan kay kang moinom og bugnaw, labi nagbugnaw nga beer. Ayaw na gyud. Oh, mao na depende na ni nako ron kung moingon ba ko ania ako aron motuman sa imong kabubuton. Di ba? Ginoo, muduol ka din, Ginoo, gubot kay akong pamilya, gubot ang akong mga anak, musukol nako, di na maminaw, mga tapulan kayo. Ayaw pag ingon, "Ginoo, usba na intaw ni sila, himua taw ni silang mga buutan." Ayaw, nang diktar na kas Ginoo. Ing na, unsa may imong kabubuton, Lord, nga naingon ani maning akong kahimtang sa pamilya. Basi dog ingnon kas Ginoo, tungod na ni sa imong pagkayaw-yawan. Tungod na ni sa sige nimong pamalikas. Adtong gagmay pa ng imong mga anak, sigihan na nimog kusi, sigihan na nimog hapak, imo pagid ng buybuyon nga dagkog kaon. O tanawa karon, di ba, musukol na nimo. O, ana, muna inig uli sa inyo, ayaw na gyud pagyaw-yaw. Dawata ang imong mga anak nga maunay mga bunga sa imong yawanon nga mga buhat. O, ana no? Adi muli din ka ngadto, magsige na kaingon, "Pasaylo ako, mga anak, nga ako diay gatanom anang yawa sa inyong batasan. Kay akong gipaambit ninyo ang akong pagkayawanon, ang pagkadaling masuko, ang pagka-controlling, pagka-domineering nga pagkatao. Gusto jud ko nga ang ako mo'y matuman, mo nang ako lang mong sigihag lato sa una, sigihag hapak. Karon natakdan sad mo ang inyo na sang gusto nga ang inyo na sad mo'y matuman, inyo na lang kong tubag-tubagon. Pareha na ta." Yung ingon ni kas Ginoo, "Salamat, Lord, nga imo kong gipasaksi sa bunga sa akong daotang binuhatan." Ah, nausab dayon ka, di na ka magyaw-yaw, ana, ah, mao na na siya gitawag og transformation. Dili gustos Ginoo ang milagro, kay kanang milagro god murag outright ba, murag bag pag adto nimo ga wheelchair pa ka, pag uli nimo naglakaw na ka, mo na milagro nya. Ibilin dayon imong wheelchair, ibilin dayon imong crutches, unya moingon dayon, "Milagroso ning lugar." Ah, punsisok dayong mga tao dito, ana. Mao na siya ay duol kaayo sa yawa. Mao nang naingon si Kristo kausa sa iyang wali, "This is an evil generation." Usa ni ka ngilad, yawanon nga kaliwatan. Ngano man magsige silag pangayog milagro. Mo na gusto siya yawa, mo nang yawa nisunod diring Hesus, di ay daghang yawa. Matod pa sa Ebanghelyo, nang hapa pa, hapa-hapa pa sa tiilan ni Hesus, singgit-singgit pa, "Ikaw ang anak sa Dios." Pero unsay gisulting Kristo in response? Nganong gibauran man ni Kristo ang mga yawa nga dili musulti? Nga unta nakaila man kaayo siya sila kaniya. Nya wa man sa sila magsultig dautan. Ang ilang gisulti, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Pero iyang gibauran ang yawa. Baurag maayo ang yawa, dili sila manugilon kang bisan kinsa kung kinsa siya. Nga naman, kay kani manggong yawa, mga igsoon, kaila ni Jesus pero nagdumili sa pagsunod ni Jesus. Kaila ni Jesus ha, pero nagdumili sa pagsunod sa mga sugo ni Jesus. Muna kanabitang magsigitag sulti bahin ni Jesus, pero ang atong batasan yawanon daw kay tag yuta, daw kay tag kwarta, igihan kay kag mga dungog, masinahon kay ka, makigkompetensya gyud ka, makigkumpit gyud ka sa buhok, sa kilay, sa imong naong, sa imong figure, makigkumpit gyud ka, masinahon kay kastanan. Nya magsikag sulti Ginoo, mas dako nagdamage sa atong pagtuo kaysa di na lang ka mosulti. Di ba? Ay na lang sulti. Di ka na be. Lingi ay mong tupad. Ing na di kaliwat siyawa. Di kaliwat siyawa. Kana bang mutuos Ginoo, nakailas Ginoo, pero di gyud mobuhat. Ah, wala. O nga naman, unsa may hinungdan nga di man kita kabuhat? Kay concern kita sa atong physical welfare. Dili ta concern sa atong spiritual welfare. Mao nay mga yawanon, mao nay milagro. Ang milagro nakasentro kasagaran or 100% para ra gyud sa physical. Sama na bang magpista ra ba tarong 27, may untag dili muuwan. Ngano man dig muuwan? Para sa una ba katong prosesyon nato, sige jud kog hangyos Ginoo, Ginoo taon ayaw pauwan na. Sus, muuwan bitaw. Kato bang Holy Week ba? Nga ang atong lawas puno na gyud tubig, ang akong sapatos gapalak-palak na inako. Lord, ngano man ning imo man ning gipauwan nga purti ra man ning daghanang tao, dapag yung mga bata, di kami mahilantan ani. Ang gihonghong sa Ginoo nako, ingon siya, gaprosesyon mo sa akong haya, nya hadlok mong mamatay sa uwan. Pauwan dihang paria ka, aron mamatay ka ikaugma. Kana bang hadlok eta mamatay physically, pero di na hinunta mahadlok mamatay spiritually. Mas kuyaw biya na nga klaseng kamatayon. Ako daghan kog kaila. Sorry ha, kung maigo mo ani. Mga kaila nako, naminaw ra basad mo nako karon. Aktibo sa simbahan. Pero nagkalisod ang kahimtang sa pangwarta. Dalaga, aktive kay sa simbahan. Ni sobra nag 30 edad, nakigpinpal na lang og mga foreigners nga mahimo niyang jowa. Karon nagpuyo-puyo. Way kasal sa simbahang Katoliko, nagpuyo-puyo, pero proud kayo tungod kay daghan na silang kwarta, nakapausab na sa balay, nakapahimo na og mga dagko nga mga business, naa na sila sakyanan. Proud sila magpost-post diha sa social media sa ilang ilang kunuhay kahimtang. Tungod kay nindot na sila ngaong, tuwa na sila sa gawas nasod. Proud kay sila. Pero way mga kasal sa atong simbahan. Ang ilang gitan-aw, nya moingon pa gyud, kaluy-an gyud ko sa Ginoo. Milagro gining gihatag sa Ginoo nako nga naluwas mis among kalisod. Pero nagtuman ba sa gitawag nato og mga sakramento? Wa. Gibaliwa nila ang sala nga nakaut-ut sa ilang lawas o sa ilang kalag, ilang gisentro kuno ang grasyas Ginoo nga nakaluwas sa ilang lawas. Hay naman tong gitudlo ni Kristo nga niingon, ayaw mo kaguol unsay mahitabo sa inyong lawas, panagani unsay mahitabo sa inyong kalag. Ano bang diha ra kita nakasentro nga milagro, grasyas Ginoo. Yes, grasya nas Ginoo, pero imong gigamit sa lahi nga paagi. Doon na sa ko'y nailhan nga nakauyab og foreigner. Wa siya magpinpal-pinpal. Nagkita lang gid sila kausa og nanguyab niya ang foreigner. Na in love pod siya sa foreigner. Karon ingon siya nako, "Father, dili Katoliko. Pero buotan, dili mi poparehag edad, mura ra siyag edad sa akong papa. Pero abtikon." Ana ba? Unsa man ni akong sugton? Nako, pamalandong ig maayo. Tagaig higayon ang imong kaugalingong mamalandong. After mga 3 months, iyang gisugot. Karon kay gusto man sa foreigner nga mo file na siya og fiancé visa para makalarga dayon siya. Nangutana na sa siya nako, "Father, adto lang ko mi magpakasal dito sa gawas, niya mag-fiancé visa lang ko." Nako, kana na mo dili pwede. Kinahanglan gyud spouse visa. Pagpakasal sa mo diri sa Katolikong simbahan kay naa man kasimbahan nag-alagad. Og iya yung gituman. It took mga almost 2 years una pa siya nakalarga. tungod lang kay iyang gisunod nga spouse visa. Maghinilakay sila usahay. Kay nganong nakasal na sila pero di pa siya kalarga. Nga. Pero hangtod karon, wa gid siya nagmahay. Matod pa niya, pagkanindot na siya nadungan-dungan nga iyang mga suod sad nga nagfiancé visa, mga upat man tingin to kabuok. Hurot-hurot na gyud ron og divorce. Pero siya, hangtod na lang gyud sa kamatayon sa iyang bana, wa gyud siya ni divorce. Grabe ang ilang giagiang kalisdanan o mga pagsulay, lig-on kay ilang kaminyoon. Ngano man, kay gisunod man ni Kristo. Para nako, dili ni milagro, transformation. Nangausab ang tan-aw sa sa mga tao nga nagpalibot nila. Ngano man, talagsaon kuno kaayo ng usa ka Pilipina dili mudawat sa fiancé visa kay mangita gyud spouse visa. Talagsaon kaayo nausab ang panan-aw sa mga taong naglibot nila. Para nako, mao ni ang nindot. Ana bang mausab ang panan-aw sa mga tao sama ni Kristo? Nausab ang atong tan-aw sa usa ka pari. Ang pari sa ilang panahon maoy nagdiktar sa mga tao unsay buhaton, pero dali kay masuko, dali kayong mo reject, isalikway ang mga makasasala. Pag abot na ni Kristo isip pangulong pari nga gihisgutan sa unang pagbasa, pagka maluluyon, pagka mapasayloon, siking kuyog sa mga tao ang mga pari sa unang panahon, tuara ra gyud sa templo, siging diktar sa mga tao, siging pabayad. Pero si Kristo ni kuyog sa mga tao, tuwa gyud siya sa mga tao. Nausab ang pananaw nato sa Ginoo. Ang Ginoo sa una nga usa lang katingog mura na tag mahadlok, ang Ginoo di ay maluluyon, ang Ginoo di ay cute, ang Ginoo di ay lovely. Mo na Santo Niño, Bato Blanes gugma. Ilingi ay mong tupad, ingna, "Lovely ko?" Ingna ba? Nasa imong tanaw, ako lovely ko? Ingon na imong tupad, "Naong nimo." Eh, nganong lovely man si Santo Niño? Depende. Ug ang imong kasing-kasing naay Ginoo, lovely siya. Pero kung ang imong kasing-kasing way Ginoo, labi nagapuyo ka sa sala, kanang siging puyo-puyo, ang Ginoo, ang si Santo Niño mutulisok nimo. Ngano man, ang iyang mensahe gugma og purity. Kana bang purity? Dili bata ko na pure nya, ikaw moduol niya, gapuyo-puyo ka, ga same sex union ka. Ako nga nagmisa na aday ko'y kabit, ako din gikabit ang lang kinsa. Tulisokon tang Santo Niño. Adi externally wa mura lagwa, misa lang ko, pero inigadto na ko in my private moment with the Lord, tulisokon ko. Wali-wali ka, tuga-tuga kag wali, agap kay kag kwarta, paingon-ingon kang sunod ka nako, unya ang imo daing sentro sige lang kag pamaligyag sila kay sud sa imong bulsa, di ba? Debosyon debosyon mo nako, nya manag-away di mo tungod anang kwarta, tungod anang authority. Pakauwaw la mo. Ay, di ba? Ano yung kung tutukan? Ug maunta ni ang atong tinguhaon. Ug salamat sa atong mga katawhan nga way pagpangayog bayad, di gani magpa-announce ilangan, siging palit na tog mga slots, no? Siging palit. So ang atong halin sa atong dopes kagahapon, bunga ni sa mga transformation sa kasing-kasing, ang dopes niabot nag 17,666 atong halin. Unya sa ato sang kaning Santo Niño's Joyful Power, 5,691 na atong halin. Bakpakan nato ang atong mga katawhan. Daghan kaayo ani ang makatagamtam sa kaayuhan. Dili ni milagro ang atong gipangita kung dili transformation gikan sa pagka daw og kwarta ngadto sa pagka manggihatagon og kwarta. Nga bitay nihatag karon, last week nihatag siya. Karon na sang simana ha, nihatag na sad. Nya ingon din siya, "Ako ning gibuhat, Pader, kay naa may panginahanglan, nya ganahan gyud kong makaapil bisag ginagmay lang." Nako, moapil gani ka aning atong pagpanghatag og mga grasya sa ato isig katawo, dili ni ginagmay. Sa imo lang daang gisulti nga ganahan gyud kang moapil sa pagpanghatag, dako kay nig-impact sa Ginoo. It is not measured in the amount but in the love in your heart. Mao na ang biyuda nga nihog og duha ka dako out of kaning dako jud kay gugma niya sa Ginoo, dako kay ito value sa Ginoo. Ana, magunsa man ang muhatag ka dinhig tag milyon milyon, pero ang imo di ay pasikat lang. Pero nasa nihatag na tog milyon milyon dinhi nga wa gyoy interest nga i-mention. Magsige pa ganig bawal ay gyud mention na, Pader, ha, resibo ay ay na lang ng resibo. Ana pa yun naku, di pwede kay ga accounting mi dinhi, pero di na namo mention nun. Nasa uban hatag lang usa ka slot, sige pag yaw-yaw anong wa ma kan. Ako kani kinahanglan pa ning additional transformation na basin pagkaron wa na gina sila mo yaw-yaw, no? Ana, sige, manindog na ta mga transformed.